Hello mga kabiga. O Bisayang Karong gamay. adlaw, magpakuyog ko ninyo. Manghurnal ta dires likod. Ayawat na lang, aduna kita'y magamit, pamalit, og bulad, og ginamos. Bulad o ginamos gyud. Mura ra bag na ay bulad dires London. Wala ra ba jud? Ay, makakaon ra jud kag ginamos og bulad res London kung adunay magdala gikan sa Pilipinas. Bitaw mga kabiga, migawas jud karon ang akong pagkakugihan. Kay anindot na gyud kaayo ang panahon. Murag ikaw ba og ang katapad nimo nindot. Pero ang ga voice over, ambot lang. Bitaw mga kabiga, basig maabot ta ani sa speed no ning atong kalaki. Busa balik ta diri sa atong pagpanglimpyo sa likod sa atong balay, ang balay sa putyukan. Sus gano ko kadaghan gyud sa akong dapat limpyohon karong adlaw. Wa gyud ko kabalo kung mahuman ako ni karong adlaw o dili. Pero mga kabiga, paning kamutan nako nga mahuman gyud ni karong adlaw. Kay sumaa pa sa panultiun sa Tagalog. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Busa mga kabiga, humanon gyud ni nako karong adlaw. Para sa sunod semana, makasugod na ta og pananom. Bitaw mga kabiga, sa tinuod lang kung unsa ang imong naagian, kung asa ka gagikan, imuhag yung pangitaon, ang pang-adlaw-adlaw nimo nga ginabuhat. Mao na karon nga gusto kong mananom kay kaning akong pagpananom diri sa London. Ako na ning ginabuhat sa Pilipinas before. Ug usa pa, gusto ko muhatag og inspirasyon sa atong mga kaigsuunan nga naa sa langyaw nasod. Ug bisan sa atong mga kaigsuunan nga naa diha sa Pilipinas. Nga bisan sa atong kabisihon ug bisan sa gamay nga luna, pwede tang mananom. Kay ang pagpananom, daghan kaayo og benepisyo sa atong kalawasan. Unang benepisyo, makawala sa kalaay. In a way, pwede po siya mahimong therapy sa imong kaugalingon. Ug ang pinakaimportanteng benepisyo nga imong makuha sa pagpananom, Mao ang mga ani ni ini. ug masigurado gyud nimo Nga ang mga utan nga imong utanon layo sa peligro. Ug dungog pa, kining mga utanon nga imong pagaanihon labas ug organiko. Maunang kada tuig mga kabiga, maningkamot yug ko og panglimpyo aning likod sa among balay para makapananom ko og nagkadaiyang mga utanon. Ayawat na lang, makasave pud ta og gamay-gamay. Naara na sa inyo ha, kung magpadani mo nako o di, basta ako magpadayon jud ko og pananom diri sa likod. Bitaw no sa akong pagmama diri, akong namatikdan nga hapit na mahuman sa pagpanglimpyo si Onyot. bitaw no, murag hataas pagyud kaay ni nga panaw. Kay ang pagpanglimpyo, sugod ra ni makalipay gyud kaayo. Kay ang first stage sa atong pagpananom, hapit na mahuman. Basta mga kabiga ha, ayaw mo kalimot og suporta nako para pud ma-inspire ko ba. Pagpadayon sa pagpananom, mga kabiga, mga kabisayang gamay, diri na lang gutom. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug pagtan-aw. Hangtod sa sunod gahigayon, Onyot here.